Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Hallelujah. O karong gabi o ng mga igsoon, amo na po ni ang higayon alang kanato nga magtuon ta sa pulong sa Dios o before ta moadto sa mga pagtuon igsoon, ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me, His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. O Amen. Praise God. Sa makausap sa church, ato nang tuuhan yung mga deklarasyon tungod kay kana dako kay nagkahimuan sa ato ingon ng mga Kristohanon, ingon ng mga anak sa Ginoo, ingon ng mga lawas ni Kristo nini kalibutan na tungod kay kita man mga anak sa Ginoo o nga ng Biblia, the just shall live by faith. Nang ato nang tuuhan dako kay nagahimuan sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Amen. Og dito magalangay mga igsoon ato sa pagtuon sa pulong sa Dios ug atong foundation text karong gabi una atong pagkakuhaon diha sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 6. Ang pulong sa Dios nagaingon: tungod niini maglipay kamo bisan may miabot karon nga nagkalain-lain nga mga pagsulay, kay kini nga mga pagsulay lumalabay lang o kinahanglan nga masinati ninyo. Magampo ta. Amahan na mong alangiton, salamat God, nining matahong nga kagabion, salamat sa kahigayunan, nga magihatag ni kanamo God, alang sa pagtuon sa imong pulong, uban sa imong mga katawan. Salamat Lord sa imong pagkiya, sa imong padayag sa mga tinago ng mga butang diya sa kalangitan, sa matag usan namo karon gabion na Ginoong Dios, o mo kini ang among gabay, Holy Spirit, amo kang gina-acknowledge kanunay nga ikaw ang magapataliwala sa matag usan namo kay kinabuhi. We honor you God, in Jesus mighty name we pray. Amen. O Amen. Praise God. Hallelujah. Ikson, nindot kit kaining magtuon ta sa pulong sa Dios tungod kay naa diri ang usa ka pamaagi nga kana bang sa atong pag-alagad sa Ginoo dili ta na may mga pagsulay, na may mga tentasyon or mga kasinatian sa kinabuhi, dili ta angay mabalaka tungod kay naay pulong sa Ginoo nga kanunay nagapahinumdum sa ato kung sama sa ato ang gibasa karon sa unang Pedro 1:6 nga makita nimo diha nga naay mga moabot nga mga nagkalain-laing mga pagsulay, kay kini nga mga pagsulay masinatian gayud sa mga anak sa Ginoo, masinatian sa tibok kalibutan, o kini mga pagsulay lumalabay lang. Last Sunday, nag-share ko about sa end times o ang ginahisgutan nato dito ang rapture ang second coming nga moy atong paglaom o karong gabion ng mga igsoon tungod kay ato namang ginang nasinatian sa kinabuhi karon diri sa kalibutan, mga nagkalain-laing mga trahedya, mga nagkahitabo nga kung unsa to nakasulat sa Biblia, mura bang nakakatuman na ang nakasulat mo nang sa atong kinabuhi karon while nagapaabot ta sa ginatawag og rapture, atong dasigon ang matag usa o sama sa ato ang foundation text nga ginabasa nga magakalipay ta, dili ta magakabalaka mga niining mga pagsulay nga moabot kay matud pa makasinati ang tanang tao, dili lang kay kita, ang tanang tao sa kalibutan. Apan ang pinaka the best sa tuwa igsoon kay natay kauban, natay magtatabang, natay nagagiya, natay nagalig-on, ug naay kanunay nagapahinumdom sa matag usa nato kinabuhi igsoon. Karong gabion na mga igsoon, ang ato ang tema nga atong paghisgutan is ginaingon nga pangita ang tinuod nga kalipay diha sa simbahan. Amen. Kung ang kalibutan naay mga kasinatian nga makaingon ka nga dili maayo, apan ang mga anak sa Ginoo igsoon ginadasig sa Ginoo
nga mo join ta, mo apil ta dili ato ang dangon ang batasan sa panagtigom tungod kay naa diha ang mga pamaagi sa Ginoo nga madasig ta. Naa diha ang pamaagi sa Ginoo nga malipay ta. Naa diha ang pamaagi sa Ginoo nga ma-comfort ta. Amen. Sama sa kinabuhi na lang ni King Solomon kung imo siyang tan-awon. Daghan kay siya mga butang nga nasiratian sa kinabuhi samtang naa siya ni kalibutan na apan nakaingon gyud siya nga dili gyud maayo ang mga butang nining kalibutan na. Hallelujah. Kung imong tan-awon ato man yung naamang kita diri sa kalibutan nagpuyo karon, nata diri sa kalibutan mga nakasinati og dili maayo, nakasinati og mga pagsulay, tentasyon sa kinabuhi, o ingon pa ang Biblia nga temporaryo lang ta, dili man ni ato ang lugar gyud mo, dili mo gid atong tinuod nga puloy-anan, tungod kay atong puloy-anan ang langit man mo nang atong hunahunahon kanunay sa matag adlaw sa atong kinabuhi nga naay Dios. Hunahunahon nato kanunay nga diri sa kalibutan dili ta makalahutay kung wala ang Ginoo. Atong hunahunahon kanunay nga dinhi sa kalibutan temporaryo lang ang tanan. Okay, may mga tanan igsoon ang langit dili siya matawag nga usa ka patay nga lugar tungod kay ang langit igsoon naa didto nagagikan ang kanang ginaingon nga tinuod nga kinabuhi. Naa dito ang nagagikan ang ginaingon nga source of life, source of joy, source of peace, source sa tanang butang imong ginapangandoy sa imong kinabuhi. Full of life ang heaven igsoon. Hallelujah. Kung imong tan-awon ang ginapamulong ni King Solomon diha sa Magwawali chapter 1 verse 1 to 3, kung naata diri sa kalibutan ang tanan walay kapuslanan. Siguro usahay mo enjoy ta sa mga butang nga atong nadawat, atong gihaguan, apan kanang tanan dili gyud magpulos tungod kay diri ra man sa kalibutan. Okay, kung atong tan-awon ang Magwawali chapter 1 verse 1 to 3 siya no kini ang gipamulong sa usa ka magwawali nga anak ni David og hari sa Jerusalem si King Solomon. Siya walay kapuslanan, wala gayi kapuslanan ang tanan. Kasi makuha sa tao sa iyang paghago dinhi sa kalibutan. Ingon pa si King Solomon, ang mga butang dinhi sa kalibutan igsoon kung ato ibutang sa physical at tinahanon, mapuslanan man ang tanan, di ba? Nag-enjoy ta, naglipay ta, nagkaon ta, nagabuhat ta og mga maayo. Apan kung imong tan-awon ang pinakamaalamon nga tawo sa tibuok kalibutan, kaingon gid siya nga walay kapuslanan ang tanan. Unsa daw makuha sa tawo sa iyang paghago dinhi sa kalibutan? Kung imong tan-awon igsoon si King Solomon, siya ang pinakadato sa tanang panahon o matod pa sa Biblia nga wala na makalabaw sa iya o iyahang naangkon unsa ang mga desire iyang ginapangandoy sa iyahang kasing-kasing kaniadto samtang naa pa siya diri. Apan ang iyang conclusion was that there is no prophet under the sun. Wala daw kaayuhan diri ilalom sa adlaw. Ayan siya, kung imong tan-awon ang Magwawali chapter 2 verse 8 to 11. Ingon siya diha, ang mga bulawan o pilak o aguban pang mga bahandi gikan sa mga hari sa mga dapit nga akong gidumalahan, daghan ako og mga mag-aawit nga lalaki o babae o daghan usab ako og maanyag nga mga babae ang kalipay sa mga lalaki. Kung imong tan-awon dinhi sa kinabuhi ni King Solomon igsoon, halos naangko na ni ang tanan. Ang kanang ginatawag og katagbawan. Naangko na niya ang ginapangandoy sa tao nga kalipay. Andi, babae, unsa pa ihang ginapangita diha, daghan kaayo nga ihang ginapangita, mga bulawan, pilak, tanan, nakabot na niya, iyan ang naangkon. O kung imong tan-awon, ayan siya, og nagpabilin ka nako ang akong kaalam. Nakuha ko ang tanan kong gusto, ingon si King Solomon. Gihimo ko ang bisan unsa nga makapalipay ka nako. Nalipay gayud ako sa tanan na kong gihimo. Ug mao kini ang balos sa akong paghago. Unsa? Nalipay siya sa tanan niyang gihimo ug matud pa niya mo to ang balos sa iyang paghago pagpaningkamot sa iyang panahon.
Apan sa dihang gihunahon ako pag-ayo ang tanan kong nahimo, ingon siya, nasuta ko nga kining tanan walay kapuslanan. Sama lang nga nagagukod ako sa hangin, wala gayo kaayuhan nga makuha sa paghagop dinhi sa kalibutan. Ngano nakaingon man si King Solomon niya? Bisag nakabutan niya ang tanan, na-enjoy na niya ang tanan. Ngano ingon mo ba siya nga ang tanan walay kapuslanan? Tungod kay igsoon, nakita ni King Solomon nga kini mga butanga ikumpara sa mga butanga naa sa langit, layo ra jud kayo. Kay dito sa langit na dito ang tinuod nga kalipay nga atong ginapakita. Siguro ang bahandi makalipay man, ang babae makapalipay man, o sa panay mo ginapakinggan mga kasinatian makapalipay man. Pero kung ikumpara nimo sa kalipay nga naa sa langit, dili gyud ikatandi ang kalipay nga naa sa langit igsoon. And siya, sama lang daw siya sa nagagukod sa hangin. Walay kaayuhan nga makuha sa paghago din sa kalibutan. Grabe no? Kung imong tan-aw na ang kinabuhi ni King Solomon, nag-enjoy din siya. Pero yun siya, walay kaayuhan ang makuha sa paghago din sa kalibutan. Tungod kay lagi igsoon, ang atong kinabuhi dili manggod diri sa kalibutan para man ta sa langit. Okay? Unang sa atong kinabuhi karon as Christian, atong hibaluon ang gugma sa Ginoo. Tungod kay kung mahibalo ka sa tinuod nga gugma sa Ginoo, mag-enjoy ka sa kinabuhi samtang naa ka ning kalibutan na. Dili pa lang daan kung nasayod ka sa dakong gugma sa Ginoo, ma-enjoy na nimo ang imong kinabuhi bisan dili pa insakto, dili pa kompleto ang imong ginapangandoy. Halimbawa sa imong ginapangandoy nga sakyanan, negosyo unsa ba tanang source of income naa na nimo, imong ginapangayo naa na or wala pa. Pero kung nakabalo ka sa gugma sa Ginoo igsoon, grabe, mag-enjoy ka sa kinabuhi samtang naa ka ning kalibutan. Ug ato nang tan-awon kung asa na nga kalipay nato makuha. Okay. Kung imo nang tan-awon igsoon, kung makabalo ka sa gugma sa Ginoo igsoon, murabag mabati nimo ang halok sa atong Ginoo personally sa ato especially sa mga mag-asawa or sa mag-uyab pag makaagi og kiss, maraba og lami kayo ang paminsar, nindot kayo ang paminsar. Pero sa ato usab as Christian, kung imong tan-awon ang Biblia igsoon sa parable sa prodigal son, kung imong tan-awon dito, ang amahan nagbalik-balik og halok sa iyang wayward son who came back home. Kung imong tan-awon igsoon, ang Ginoo ba kung nakabalo ka sa iyang gugma, ipakita niya sa imuha ang iyang personal love sa imuha sa ako asam tag-usa nato. Kung imong tan-awon ang prodigal son, God is the one who drew us with His love. Ang Dios Amahan ang miduol sa anak, mihalok, mingakos o mihatag sa pagkinahanglan sa anak. Kung imong tan-awon sa atong kinabuhi as Christian, we did not seek Him out first. Dili kita ang nangita pag-una sa Ginoo. Ang Dios ang nangita. Ang Dios ang nangita pamaagi sa atong pagkapinili nga moduol ta sa iya. Amen? Tungod kay nakitaan nangitag pamaagi sa Lord. Munong sa atong kinabuhi ligoon ka sa halok sa Ginoo. Amen? Kinsay excited ana nga ang Ginoo ligoon ka sa iyang mga halok. Sama sa iyang giingon sa awit chapter 1 verse 1 to 4. And siya ang labing matahong nga awit ni Solomon. And siya, ligua ko sa imong mga halok kay ang imong gugma tamis pa kaysa duga sa ubas. Okay. Kung imong tan-awon igsoon, daghan ka ayong makatilaw sa duga sa ubas o sa grapes niya. Tamis ka ayon nindot kay siya ginahimo siyang wine. Apan matud pa ni King Solomon nga ang gugma daw sa Ginoo mas tamis pa kaysa duga sa ubas. Siya, pagkahumot kayo sa imong pahumot, apil ang imong ngalan murag pahumot nga nangalimyon. Dili ikatingala nga nakagusto kay kanimo ang mga dalaga. Kung imong tan-awon igsoon sa atong panahon karon, kini manggod nga gisgutan diri sa awit. Naghisgot manggod ni kang Kristo. Naghisgot ni sa dakong gugma sa Dios nga ni kanato. Iyang ipakita diri kung unsa gid ka importante si Kristo nga ni kanato. Ang iyang pangalan ang pinakahumot sa amahan. Ang iyang pangalan, ang pinakahumot sa kaaway nga magkurugid sila. Even mga kanang mga ginabud poses, makita nimo o madunggan nimo nga magkurugid sila. Tungod kay nga naman, ang pangalan ni Kristo, grabe gid kagamhanan.
And siya, dili katingala nga nakagusto gid kanimo ang mga dalaga. Dali kopti ako og managan kita. Ikaw ang akong hari. Dad-a ako sa imong kwarto. Malipay gid kami kanimo. Mas gusto namo ang imong gugma kaysa bino. Dili katingala nga maibog sila kanimo. Kung imong tan-awon diri soon, ingon si David dire, na ang gugma sa Ginoo, ang gugma ni Kristo, oy atong panganduyon sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Tungod kay mauni ang magdala sa atua nga malipay ta sa atong pag-alagad bisan kung dili pa kompleto ang imong ginapangandoy sa imong kinabuhi. Apan kung nasabtan nimo ang gugma sa atong buhi nga Dios, nasabtan nimo ang gibuhat ni Kristo dito sa cross, and so on, diha ka makasinati og tinuod nga kalipay, tinuod nga gugma nga naa diha sa imong kinasuluran, nga way maghari sa imong adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, mo enjoy ka sa kinabuhi nga walay katapusan. And so on, we are not just taking Jesus teachings. Dili lang kay ang mga pagpanudlo ni Kristo ang atong kinatun-an diri, kundi ang pagkasiya mismo. Gusto nako ba nga masabtan ninyo o makabot ninyo o makuha ninyo ang kinaiya ni Kristo kung unsakid siya kamaayo diha sa imong kinabuhi. Kung imong tan-aan ang Biblia, Jesus said, "Come unto me." Sa isaon, tuo lang daw ta sa iya. Kalimti na imong makasinatian karon nga dili maayo. Kalimti una na. Tanawa si Jesus ug ang iyahang pagkanindot, pagkaambungan. Don't be someone who is bored in the world and barren in your soul. Sa mata ni Kristo, you can be ignorant and yet He still sees you as beautiful. Learn to live above the vanity line, life under the sun, and to live in the resurrection. Ison, kung gusto ka nga makaila pa, makasabot pa, mahitungod kang Jesus, wala ko ilaing kadasig sa imo. Be among the church. Sunda, pangitaa ang mga katawhan nga nagalakaw uban ni Kristo. Kasi pasabot na, Pastor, mga tao nga nakasabot sa grasya. Kaya kung ang tao nakasabot sa grasya, ang iyang pagkinabuhi, nagalakaw sila uban ni Kristo or sama ni Kristo. Ngayon naman, kaya ang gospel of grace ng God, muna siyang ginatawag o gospel of love. Bisan asa mo adto ang mga tao nga nakasabot sa grasya, wala na sila pili. Wala na sila murabag ginalingiwan. Tanang ginapansin na nila tungkol kay si Kristo mo ang nagdala sa gugma. Sama sa iyang giingon sa awit, chapter 1 verse 7 to 8. Ngayon sila, sultiha ako, hinigugma ko. Asa nimo pasabsaba ang imong mga karnero? Asa nimo sila papahulaya inikat kaudto? Sultiha ako, aron dili na ko mangita kanimo dito sa imong mga kauban nga magbalantay usab sa mga karnero. Kay basin mapasangil nila ako nga usa ka babae nga nagbaligya sa iyang dungog. Okay. Ayong tanahan ang asulti ni David, di ba? Ginapangandoy niya nga masayod siya kung asa niya ginadala ang mga karnero nga ginabantayan sa magbalantay. Atong magbalantay si Kristo man, ang giskatan diri si Kristo. Walay lain igsoon si Kristo ang mga karnero diri kita nga iyang mga sumusunod. Insya, kung wala ka makatutol o pinaka matahong nga babae, insya, sunda ang mga tunob sa ako mga karnero. Paingon sa mga tulda sa mga magbalantay. Okay. Ato dong panganduyon kanunay, atong pangitaon ang mga tao nga nagasunod kang Kristo tungod kay nga naman diha nato maangkon, diha nato masinatian kung sa asab nga ilang nasinatian sa kinabuhi. Sa og didto pasabsaba ang imong mga kanding. Okay. Asa man ginapasabsab sa magbalantay ang iha mga karnero o mga kanding? Sa usa ka lugar nga naa dito ang pinakanindot nga mga pagkaon alang sa iyahang mga karnero. Amen? Igsoon, you cannot live the Christian life alone. Be among the church. Nga naman, tungod kay naa dito ang tinuod nga panalangin. Naa dito ang
imong ginapangita sa imong kinabuhi. Kung imong tan-awon ang Psalms 133 verse 3, ayan sa diha, samo usab kini sa yamog sa bukid sa Hermon nga nagaabot sa mga bukid sa Zion. O dinhi sa Zion misaad ang Ginoo sa paghatag sa panalangin. Okay? Di ba nagapangandoy tag panalangin? Walay lain nga ginerelisan or na ay mga pinasahi nga pagabuhaton ang Dios na dito sa bukid sa Zion nga gisaad sa Ginoo. Asa man nga bukid sa Zion igsoon sa atong kinabuhi karon as Christian. Isa nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan isa. Isa diha atong balikan ha. O dinhi sa Zion misaad ang Ginoo sa paghatag sa panalangin nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Asa man ang bukid sa Zion igsoon sa atong Christian life karon as mga believers, as mga magtotoo ni Kristo, asa man ang Zion ang ginahisgatan niya. Okay. Diya, kung imo tan-an ang Biblia igsoon, daghan kaayo mga nakasunod sa pamaagi ni Kristo o even ang mga apostolis kaniadto sa Acts chapter 2. Grabe ang ilahang gibuhat manang daghan usab mga kasimbahanan niya nagapadayon sa kana bitong tested na kaayo nga pamaagi sa pag-alagad sa Ginoo, sa pagpanudlo, sa pagwali, sa tuon mahitungod kay Kristo, pag-partaking of the Lord's Supper o sa mga pag-ampo. Kung imo tan-an so mo na ang kasagaran nga ginabuhat karon. Kung ang imo ganing ginaatinan karon wala nagabuhat sa ginatawag nga prayer, communion, word, praise and worship. Igsoon ingnon ta ka. Sama sa akong giingon nga mao ni ang tested and tried path nga kinatudlo sa mga kasimbahanan karon nga mo'y naghatag o kalig-on kadasig sa mga katawhan sa Dios. Kung imong tan-awon ang ginabuhat sa Acts, ang ginabuhat sa mga apostoles igsoon, ang Dios grabe ang iyang pagpamuhat. Atong basahan ang binuhatan chapter 2 verse 41 to 43. Insya daghan ang mituo sa iyang mensahe o diha nagpabautismo sila. Niadtong adlaw mga 3,000 ka mga tao ang nadugang sa mga magtotoo ug nagpadayon sila sa pagtuon sa mga ginapanudlo sa mga apostoles. Nagapanudlo ang mga apostoles sa pagtigom ingon ng mga kaigsuonan. Grabe ang ilang panagtigom. Manang ingon gyud ang Hebrews 10:25 nga dili nato undangon ang batasan sa panagtigom tungod kay naa diha ang atong ginapangandoy o naa diha ang sikreto sa Ginoo nga iyang pagabuhaton iyang i-release sa santo kinabuhi. And siya sa pagpikas-pikas sa pan. Kanang ginatawag ito communion. Dili gid siya mawala igsoon. Ang uban pipila lang sa isa sa kabulan. Tungod kay nahadlok sila apan ang New Covenant in Christ every gathering naagid ang communion tungod kay mo kana ang usa ka pamaagi sa Ginoo nga makaangkon ka kadaugan sa imong kinabuhi ug sa mga pag-ampo. Dili gid mawala ang mga pag-ampo igsoon. Kaya nga naman importante kay na siya ug mao na ang ginaingon nga tested and tried path nga ginatudlo sa mga pastors halos tibuok kalibutan. Insya usa may nakahitabo 43. Daghang mga milagro o mga kahibulungang mga butang ang gihimo sa Dios pinaagi sa mga apostoles. Busa ang mga tao nagkinabuhi nga may pagtahod o kahadlok sa Dios. Igsoon, nindot kaayo kung dili nato undangon ang batasan sa panagtigom. Nagasunod ta sa kung unsa ang mga pagpanudlo sa pulong sa Ginoo nga sa atong kinabuhi. Tungod kay ilabi na ning gathering sa Sunday, mayon ka nga, nagapangandoy ka mo ato og Sunday service. Igsoon, naadiha ang sikreto. When you are looking forward to Sunday to gather for church, you are blessed by God and going from strength to strength. God will make your valley of weeping, the days leading up to Sunday, a place of springs. Prioritize attending church service physically whenever possible. Nga naman, kay naay kusog nga gikan sa Dios, moabot diha, naay kaayuhan, naay pagpangdasig, naay kalipay,
Kung mo tanaan ang Salmo 84 versikulo 5 hangtod sa 11 ingon siya, bulahan ang mga tao nga nakaangkon og kusog gikan kanimo. Praise God. Kusog nga gikan sa taong buhi nga Dios, bulahan ang tao. Og nangandoy gayud nga mobisita sa imong templo. Kinsay nagapangandoy diha ang mobisita sa templo? Unsa man nga templo? Sa pagkakaroon igsoon mo kini ang ginatawag na og house of prayer. Sa una, ang templo gidila, mao gitong templo, ang building yon kay kung naa dito ang Ark of the Covenant, naa dito ang presensya sa Ginoo. Karon kay kita naman ang templo, ang atong buhaton karon dili na to undangon ang batasan sa panagtigom tungod kay naa dito ang mga pagtinasigahi. Samtang nagaagi sila sa mamalang kapatagan, gibati nila ang daw may mga tuburan dito. Igsoon sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Usahay mo agi ta og kawadon, mo agi ta problema. Mo na ang ginahisgodan diri nga mamalang kapatagan. Apan gibati nila nga daw may mga tuburan dito. Sa atong kinabuhi, kung nagapangandoy ta sa adlaw-adlaw, especially mo adto ta og Sunday service, mga gathering sa church, igsoon diha nimo makita na diha nimo papansin, diha nimo mabati nga murabag na ay tuburan nga ginaabli ang Ginoo para sa imuha nga ma-enjoy nimo ang saad sa pamilya nga Dios. Nga daw sama sa giulan kini o naglimaw. Igsoon dili man gid na maiwasan nato nga makasinati ta og mga problema sa kinabuhi. Pero kung anaron nimo ang imong kinabuhi nga mo join o mga gatherings like receiving meeting, like grace growth niya kana Sunday service, marabaw ang imong kinabuhi imong ginapatubigan kanunay sa pulong sa Dios. Minsan verse 7, nagkakusgan pagayod sila samtang naglakaw sila. Hangtod nga ang matag usa kanila mutungha dito sa tubangan sa Dios sa Zion. Kung imong tan-an diri igsoon, makita nimo nga ang mga tao nga nagapangandoy nga moadto sa balay tigumanan or mo kanang ginatawag og Zion diri, makaangkon og kusog gikan sa taong buhi nga Dios. Makaangkon og katagbawan gikan sa taong buhi nga Dios. Verse 8 siya, Ginoong Dios nga makagahom, Dios ni Jacob, pamati ang akong pagampo. Panalingini o Dios, ang among tigpanalipod nga mao ang among hari nga imong gipili. Ang usa ka adlaw diha sa imong templo mas maayo pa kaysa usa ka libo ka adlaw didto sa ubang dapit. Okay? Palabihon ko pa nga magtindog sa putahan sa templo sa akong Dios kaysa mopuyo sa balay sa madautan. Kay ikaw, Ginoong Dios, sama sa adlaw nga naghatag o kahayag o sa taming nga panalipod. Nagahatag ka og panalangin o kadungganan. Wala kay gihikaw maayong butang sa mga tao nga nagakinabuhi nga maligdo. Kung imong tanan igsoon, sa imong pagpangandoy nga mo join sa mga gathering sa church, imong ginapatubigan ang imong kinabuhi. Imong ginatagaan ang imong kinabuhi o kanang tuburan nga gikan sa atong buhi nga Dios. Kaya naman, makita nimo diha na hatagan ka sa Dios o kahayag. Hatagan ka sa Dios o taming sa pagpanalipod. Hatagan ka sa Dios o panalangin o kadungganan. Kay igsoon, matud pa niya, wala siya gihikaw ng mga maayong butang sa mga tao nga nagakinabuhi nga maligno. Igsoon, sa atong kalibutan karon, daghan og mga problema kasinatian or mga panghitabo nga usahay makapawala sa ato sa ganas pag-alagad. Apan ingnon ta ka, dasigon ta karong gabi una. Ayaw unda nga ang imong pag-join sa mga gathering sa church. Kaya nga naman, naa diha ang sikreto para mudaog ka. Naa diha ang sikreto para matubigan ang imong kinabuhi. Naa diha ang sikreto igsoon para makalahutay ka sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Amen? Praise God. Hallelujah. Magampot ta sa pulong sa Dios kay ko nga naamoy nakuha karong gabi una. Nindot kani siya nga pulong ay ang ginapadayag sa ato karong gabi una nga makahatag gid sa ato og kadasig. Kay igsoon kabalo jud ko
ubang mga Kristohanon karon sa kalibutan nakulbaan na, nahadlok na tungod sa mga panghitabo na matod pa nila moabot na ang 666 unsa ba diha, moabot ang tribulation, great tribulation unsa ba diha, magakahitabo na ang mga nakasulat sa Biblia. Apan sa makausap pa igsoon balikon gyud nako sa inyo ayaw mo kabalaka kay dili mo pasagdaan sa Ginoo. Ayaw mo kahadlok kay dili mo pabayaan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Mag-ampo ta amhan mga langit nun. Salamat God. Nini matahom nga kagabion. Salamat sa imong mga pulong nga kanunay nagadasi ka namo. Nagadasi ka namo mo join sa mga gathering sa church. Tungod kay Lord naa ka dito nga mo panalangin, naa ka dito nga mugiya, naa ka dito nga mulig-on, naa ka dito nga mulipay. Na dito ang imong mga pamaagi Lord aron among ma-enjoy ang imong mga saad sa matag usa nga magkikita. We honor you Lord. In Jesus name. Amen. Okay. Magapadayon tayo sa atas atong communion. Kung kisa atong ready diha sa inyong panimalay, isa na to ang bread. Sa gabi nga gibudihan sa Jesus, mikuha sa tinapay, ug pasalamat siya sa Dios. O giya kining gipikas-pikas ug giyang gihatag siya magtinud-anod mingon siya. Kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas, may nagantos sa sakripisyo lang kaninyo. Buhatakin ni alas paghandog kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong lawas God nga may dawat sa tanang sakripisyo. Dawat sa tanang labo so that by your stripes we are healed. Thank you, Lord. Ngayon kasi mong pulong, as you are, so are we. Thank you, Lord. Ay, wala kay balatian, wala kay kahadlok, wala ka kanabitang nakulangan, nagpuyo kang matarong. Kung unsa imong kinabuhi karon ka, among ginadeklara, Lord, nga mousag kami. In Jesus' name. Let us eat the bread and bless the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Sa mga gabi, ikay budihan sa Jesus. May kawas sa kupa o nagpasalamat sa Diyos. Igyan kini gihatag siya matinanong mingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo, ang may nagdala sa bagong nga binanting o katapusan, bata kini, alang sa paghandong kanako. Kaya sa matagkaon, sa patag-inom niya ini, inyong gimantala ang kamatayan ni Kristo, hangtod sa iyong pagpalit. Lord Jesus, salamat Lord sa iyong dugo. Ang dugo ang nag-iulat dito sa Cross sa Kalbaryo. Ang dugo ang nagpasaylo sa among mga sala. Ikan sa pagkabata ka ng kahapon sa umpali ka. Ang dugo, ka naghimo ka na kong angayan. Lord Jesus, diya sa dugo na kalagay diya makaayon mo palalangin. That's why Lord, karang gabi na diligid kami mundang sa pag-claim ni Ana kana makayuhan ka ng mapalalangin mag-manifesta na sa matagusan. We honor you, God. In Jesus' name, let us drink the wine and bless the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, God. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayos ng Diyos. Salamat, God, sa imong mga pulong karong gabi na Ginoo Dios. Kanunay nagadasig, nagalig-on. Salamat po sa mga katawhan na nagasubaybay na silang panimalay. Salamat po sa mga pag-comfort sa ila, pagbisita sa ila, God. Labing na Ginong Diyos sa pamilya sa inyo po natin Christ. Sa pastor ni si Yani. Salamat po sa ilang kinabuhi ka nakikuban ka nila, ka nagagamit ka nila, ka nag-provide silang pagkinahangat, maayong panglawas, protection, Lord, provision, Lord. Salamat, Lord, sa paggamit kay Pastor ni God. Alang, Lord, sa pamilya sa inyo po natin Christ. Even, Lord, sa tele-church, tapos pati lang, salamat, Lord, sa mga pagkikuban dito kay Pastor Brian, ka nagatabang kanya, sa mga katauhan itong napita, ka nagpapalangin kanila, ikaw nagaligpon kayo na Ginoong Diyos. Salamat, Father, sa mong pag-supervise, talang pagkinahanglan God, even sa church building, ikaw nagpanalangin niya, ikaw nagahanain niya, sa mga katauhan itong napita, Father, ikaw nagpanalangin. Salamat Ginoong Diyos, talang miyembro sa inyo kung natin Christ, ikan sa mga kabataan, sa mga leaders, salamat Lord sa papakikuban, Father. Lord, ang naso sa Israel, Lord, we declare blessing, shalom, salvation, God, protection, peace, Lord, pag-uban kanila, kadaugan, Ginoong pag-uban kanila, God. Salamat Lord, ang naso sa Pilipinas, Lord. Father, we declare that Philippines is for Christ. Lord, tanan naglumala sa mga naso Ginoo ang kaalam, kawalang langit nun, ang pagkamatarong, kahadlo ka na kaning lugar, may kahalos lang makasingkas sa una. Salamat Lord sa pagkiya kanila, kalawasan sa mga pamilya, Lord, sa mga lumala sa mga naso, Father. Salamat Lord, ikaw nakikuban ka na kanang salamat Father, sa mga katauhan, kanakikuban tanang source of income sa mga katauhan, even Lord sa mga katauhan, adunay mga kasinatian karon God.
Salamat Diyos sa paglikon kanila, pag-provide sa pagkinahanglan. Salamat sa pag-comfort sa ilang Ginoong Diyos. Lord, wala gid may laing masandikan, wala gid may laing matuulan kundi ikaw lamang. Sa tanan namong pagkabuhaton God, ikaw lang gid Lord ang among ginasandikan, among ginatugyana sa tanan ng mga kasinatian Ginoo. Tungod kay Lord, wala gid may mahimutag kung wala ka sa among kinabuhi. Salamat Lord sa imong pagkamaayo sa among sa among kinabuhi. Salamat Lord sa mga pulong sa kanunay. Salamat Lord sa mga source of income sa mga katawan ka nagdalangin. Father, I honor you. We honor you, God. We exalt your name. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Salamat po sa inyong pagsubaybay, sa inyong pagpakiguban sa ato ang online karong gabi na. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan o mga adlaw ayaw mo kalimot na atay babad, na atay pagabuhaton nga babad o kung naamoy mga schedules pwede ato sa sabon mo join ta sa babad, makita-kita na punta Sunday morning para sa atong service o na mga buluhaton para sa itong buhay nga Diyos. So, ato ang Christmas party sa December 17. Bring your own baon. Naatay 200 nga exchange gift kung kinsa tong gusto mo join. Depende na lang sa inyo so, amen. Salamat sa inyong pagpakikuban. Salamat sa inyong pagsubaybay. Ang Diyos magapanalangin ka natang tanan. Bye-bye. Shalom. God bless.